Muabot sa 60 kilos nga isdang buraw ang nakuha sa mga mananagat nga nagblasting ang nasakmit sa kapulisan sa Bantayan, Cebu. Ang mga sakop sa Northern Cebu Maritime Law Enforcement Team ang nakasikop sa tulo ka mga mananagat atol sa ilang seaborne patrol activity sa kadagatan sa Lipayran, Bantayan, Cebu. Gibana-bana nga mokantidad og 12,500 pesos ang nasakmit gikan sa tulo ka mga mananagat. Ang nasakmit nga isdang pinabuthan nagsilbing ebidensya sa kapulisan sa pagpalig-on sa gipasaka nga kaso sa paglapas sa Section 126 sa Republic Act 10654 kun illegal fishing. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.